saging mo diha, saging. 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 Saging, Jis. Jis. Oh? Jis, saging. No. Oh, saging mo diha, saging. Ay, Ay, kuto. Ah? Egliyok na, no? Ay, kuto. Egliyok. Oh. ay, ay, At, palihog towel. Palihog ko sa towel. At, Oh. palihog towel. Oh. Run. No. ay, Oh, kumusta man ha? Grabing taki gabi hantod karon. O kang naulian? Wa pa lagi. Pa, sandi ka bigyan ako'y tambal ya. Sandi. Preng, baliw ko sa tambal, preng, be. Oh, preng. Jesus is Preng, Lord! ganang tambal ng preng. Zixtros. Oh. O diba? Epektibo kayo? ay, Mo ha. Pas na pugka sige ra ka pas. Gom! Gom! Nagino na pud mo? ay, Asa ka? Inom na pod. Inom na pod. ay, Oh, cuman. Yaw na pod si mama. Nagyaw-yaw? Oh. Patay tani. Tisa. Ati. Ha? Asa ni? Mao ni akong maabtan diri ah. Way mga pulos daghan kay akong gason. Way panilhig. Grabe. Peteng. Huy. Gikapoy na ko yung trabaho diri ah. Way mga pulos jud. So man Oh. Sige pag cellphone mo dira ah. Ako ray manghugas, ako ray manghinlo. Pag cellphone lang mo. Manghugas ko. Naara man din na. ay, Hala ka pa! Huwag na po ka ba? Sumbong na ka, mama! Ayoko na sa uli pa. Sumbong na ka, mama. Ma! Huwag na si Papa! Ma! Huwag na si Papa! Huwag na po ka, Dong? Ha? ay,